Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga nisulti sa San Pablo nga or ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Ito na magiging kapag dili mabasa, paminaw. Kapag dili mabasa, nagdugang. O man imuhang tawag ang argumento ganina, di ba? Sige. Admitahon nako na ang imong challenge nako. Admitahon nako ha. Gisundan ta kasi imong gisulti. Sa panahon ni San Pablo, wala pa'y Biblia. Kaya wala pa'y Biblia anak nga panahon, pero ang iyang gipunting, mao na ng Biblia. Kisa nasulti ni mo, anak? Ay, mauna ang kanang Biblia. Asa ba? Unsang sitas. Kaya wala ka nagdugang, unsang sitas. Anak ka. Sa man mo bakit bata nga masiga na alas kamot. Anaon ko nimo kay og Biblia pulong Biblia wala may kanang imong argumento gilubong ta ka unsang sitas tabi. Sitas. Sige. Ay babaaha sitas. Unsang sitas sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga nisulti sa San Pablo nga or ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios. Paminaw. Nangutana kag unsay sitas. Nakahibalo ka nga walay mabasa ngay ngana imo kung ipangutana walay mabasa so admitahon nimo karon nga nagdugang ka wala ko magdugang walay mabasa wala ko magdugang sayo sa admitahon nimo karon nga nagdugang ka no ako mangutana ko ito na magiging kapag dili mabasa paminaw kapag dili mabasa nagdugang mo man imuhang tawag ang argumento ganina di ba? Basta dili gani mabasa nagdugang kay wala may mabasa nga nagsulti ang mga apostol nga ang Biblia pulong sa Dios so nagdugang ka. Sige. Admitahon nako na ang imong challenge nako. Admitahon nako ha. Pero ako'y gamay ra. Admitahon. So nagdugang ka di ay. So ikaw ang naigo sa imong kaugalingong argumento. Kapag dili mabasa, di tinuod. So, dili ka nagdugang. Ikaw di ang nagdugang. Dili, no. Pahumanas ako. Ayos ako sa pawe. Wala pa gani ko mahuman mo. Dili, gigukod ta ka. No. Ayos ako sa pawe. Gigukod na ko yung argumento. No? Gigukod na ko yung argumento. Kay, magpatuyang magug ka. Magpatuyan ka ba sa imong mali? Magpatuyan ka. Angkon na gani ka. Pagkaman, ako pag-ianaon mo. Ikaw mo'y anak, ni angkon ka na. Ang ako puli-puli tabag solte ayaw ko sa pawe para makasabot ko ang nananaw. Sa pawan, gigukod lang ta ka. Okay, ako Ako sa pahumanon sa ko nimo ha, pwede sa ko nimo pahumanon. Sige daw. Ano sa man ka mahuman? Basi ugma pa ka mahuman. Dili, dali ra. Bantay dali ra. Sige daw. Sige. Ning anak man ka nga admitahon nako nga ako'y nagdugang kay walay mabasa. Sa dili pa nako na admitahon mangayo ra ko gamay nimong pabor. Mangutana sa ako nimo og matubag nimo mo admita dayon ko sa imong challenge. Mangutana sa ako. Asa man nabutang ang pulong sa Ginoo? Asa nabutang? Asa nakasulat? Mao na ko'y pangutana og asa siya nasulat. Ang pulong sa Ginoo ak sumala sa balaang kasulatan kanang gingon ni San Pablo huptin ninyo ang tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong og sa sulat. Sumala pa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay siya may nagtudloan na kanang giingon nga pulong sa Ginoo nga nasulat og wala masulat kanang wala masulat refer na sa apostolic tradition. Kanang gitawag og nasulat refer na sa gituuhan namong Biblia. Kamo awat-awat naman mo. Wa mo original inyo. Wala lagi sige. Unsa nga tradisyon mga gisulti ni San Pablo? Unsa nga mga specific nga tradisyon? Tagaay kog isa. Specific, number 1, kanang misa. Number 2, kanang pagsaulog nila, pag-commemorate nila sa pagkatao sa Ginoong Jesucristo December 25. Tradisyon na. Tradisyon. Karon, kay tradisyon man na ang December 25, unya dili nato makaplagan sa Biblia. Tradisyon gani no? Ayaw ba? Bago lang yan naging tradisyon. Tradisyon lagi. Tradisyon pero dili na to simple yung tradisyon apostolic tradition.
Unya kay wala Ana man na si sa Biblia nga. Wala man na sa Biblia nga ayaw lagi sa celebrate. ingon lang nga wala lagi sa Biblia. Ayaw ba? Pag yung Oh. gani tulong gani sa Dios gani, kami mga Katoliko nagapunting na sa nasulat o wala masulat. Kung kanang di sa Biblia wala na masulat, diha tan-awon sa tradisyon. Mauni punto na mo Mr. Magwayen. O si prueba na mo. Nga tawag ini nag-commemorate sila, naghandom sila sa pagkataong Kristo. Kabalo sila anus amahuman, anus magkambyo ang edad ni Kristo. Kabalo sila. Mabeto, basahon niyo mong San Lucas Kapitulo 2 sa ika-12 anyos ni Kristo. San Lucas 3:23 sa ika-30 anyos ni Kristo. Kung wa sila kabalo sa birth ni Kristo, anong kabalo man sila, ano sila magkambyo ang edad? O niya, sa tradisyon, gitudlong ang ilahan ng gihandom. So, mala pa na si Theophilus, Telesporus, around 1st, 2nd century, 3rd century, si tawag ining Hippolytus of Rome. December 25, nag-isaulog. O niya, ang saan na ni mo ron? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.